Maayong adlaw kaninyo mga kabataan. Kumusta? Nausab kamo? Kabalo ko nga naghulat kamo sa atong pagatun-an karon. Handam na ba kamo mga bata? Una kita magsugod. Kamustahon ko ang matag-usa kaninyo. Unta anaa kamo sa maayong panglawas o kanunay nga abtik sa mga pagpaminaw sa atong mga leksyon o abtik nga magbuhat sa mga buluhaton. Kay bisan anaa kamo sa balay, kinahanglan gayud kamo nga magtuon. Tungod kay pangitaon kana ni teacher ang inyong mga buluhaton nga kinahanglan inyong pagabuhaton. Andam na ba mo? Okay. So karon kinahanglan nga maminaw kamo pag-ayo, mulingkod kamo pagtarong, o ato nang sugdan ang atong mga pagtulunan. Ang atong pagtulunan karon ana-ana sa ika-5 semana nga pagtulunan sa matematika. Ako na pod ang inyong magtutudlo sa matematika sa unang ang si Teacher Helen. Andam na ba mo mga bata? Sige na, sugdan na nato. Mao kini ang atong content standard, performance standard, ug ang atong competency. Unsa kaha ang atong katuyuan karon sa atong mga pagtuon? Tanaw na to. Una, pagbasa ug pagsulat sa mga numero 0 hangtod sa usa ka gatos sa simbolo ug pulong numero. Timan-i ang simbolo ug ang pulong numero. Ikaduha, paghatag og bili sa pagbasa ug pagsulat sa mga numero 0 hangtod sa usa ka gatos pinaagi sa iyang simbolo ug sa pulong numero. Ikatulo nga katuyuan, magamit ang saktong pagbasa o pagsulat sa numero 0 ngadto sa usa ka gatos nga magamit nato sa adlaw-adlaw nga panginabuhian, no? Sige. Una kita nga magsugod mga bata, kinahanglan ato permeng ipahinumdom ang atong balaod nga angay sundon sa atong pagtuon karon. Unsa kadto? Mga balaod nga angay natong sundon sa atong pagtuon. Una, mutan-aw ug maminaw kita pag-ayos sa tudlo sa maestra. Ikaduha, buhaton ang ipabuhat nga mga buluhaton. Ikatulo, musundog sa maestra kung pasundugon. Ikaupat, mutubag kung pangutanon. Ikalima, hipuson ang mga gamit human sa mga buluhaton o ibutang sa saktong butanganan o saktong lugar ang galamiton sa mga pagtuon. Timan ikadto mga bata, una kita magpadayon, kinahanglan nga andamon usa nato ang mga butang nga angay natong andamon una kita magtuon. Mga butang nga angayan andamon una kita magtuon. Mao kini kinahanglan adunay lapis. Kaduha, papel. Ug ikatulo ang inyong module. Una kita mupadayon sa atong pagtulunan, mukanta usa kita mga bata. Aron ganahan kita nga magtuon. Kinsay gusto mo kanta kaninyo? Sige, paminawa si teacher. Ug pagkahuman, sundog ako ug mag-uban kita sa pagkanta. Sige? Usa, duha, tulo, tulo ka mga bao, upat, lima, unom, kolor nila itom, pito, walo, siyam, akong gigunitan, pagabot sa napulo, silang tanan nanago. Usa, duha, tulo, tulo ka mga bao,
upat, lima, unom, kolor nila itom. Pito, walo, siyam, akong gigunitan. Pagabot sa napulo, silang tanan nanago. Sa duha, tulo, tulo ka mga bao. Upat, lima, unom, kolor nila itom. Pito, walo, siyam, akong gigunitan. Pagabot sa napulo, silang tanan nanago. Mga bata, nagustuhan ba ninyo ang atong kanta? Sige, panglingkod kamo og tarong o paminaw kamo sa atong leksyon karon. Sige, mao kini ang atong unang buluhaton. Mao ang pagtandi sa mga gamit. Gamit ang pulong nga mas jutay, mas daghan o parehas kadaghanon. Timani ang mga butang nga naa sa wala kay ato kining itandi ngadto sa mga butang o pundok nga naa sa tuo. Sige, sugdan na nato. Itandi ang butang nga naa sa wala ngadto sa tuo. Ang tubag mas jutay tungod kay ang anaa nga pundok sa wala gamay lang man kaysa pundok nga naa sa tuo. Sunod, ang wala itandi sa tuo. Ang tubag parehas kadaghanon kay parehas lang man kadaghanon ang pundok sa wala ukon itandi ngadto sa tuo. Sunod, pundok sa wala itandi sa tuo. Ang tubag mas daghan tungod kay mas daghan man ang anaa sa wala kaysa pundok nga naa sa tuo. Sige, ang sunod, ang mga punuan nga naa sa wala itandi sa mga punuan nga naa sa tuo. Ang tubag mas jutay tungod kay pipila lang ang naa sa wala kaysa pundok sa punuan nga naa sa tuo. Sunod, pundok sa mga isda sa wala ngadto sa pundok sa mga isda nga naa sa tuo. Ang tubag parehas kadaghanon kay kung atong ihapon parehas lang ang kadaghanon sa matag pundok. Sige, wadto na kita sa atong pagtulun-an karong adlaw. Karon mga bata, akong ipakita kaninyo ang atong pagtulun-an karon. Angay ninyong mahinumduman nga ang mga numero adunay simbolo ug pulong numero kon ngalan sa mga numero. Unsa gani kadtong mga bata? Ang mga numero daw adunay adunay simbolo. Unsa pa? Aduna kini pulong numero. Timan ikini mga bata, kay kini mao ang atong pagatun-an karon. Ang simbolo ug ang pulong numero sa mga numero nga gihatag. Sa kuno kadto mga bata, ang mga numero adunay simbolo ug pulong numero nga mao kana ang atong pagatun-an karon. Unsa pa? Ang mga numero dili kalikayan nga ato kining isulat. Unsa daw mga bata? Ato kining isulat pinaagi sa simbolo. Ug unsa pa? Isulat nato kini pinaagi sa pulong numero. Next, sunod. Nganuman nga atong pagatun-an ang mga numero sa iyang simbolo ug pulong numero. Tungod kay kini ang hinungdan aron kita masabtan sa ubang tawo.
o kita makasabot usab sa mga nabasa nato nga mga printadong mga materyales nga anaa sa palibot kung kini naghisgot sa numero. Sige, moadto na kita sa atong unang buluhaton. Mao kini ang simbolo sa mga numero. Usa ngadto sa usa ka gatos. Unsa kadto mga bata? Ang simbolo sa mga numero gikan sa usa ngadto sa usa ka gatos. Tabangi ko ninyo sa pagbasa niini. Sige? Pwede ba nga inyo kong sabayan sa akong pagbasa sa mga simbolo? Sugdan na nato. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, usa ka gatos. Mao kana ang mga simbolo. Sige, mga simbolo sa mga numero. Mao kini ang mga simbolo sa mga numero. Usa ngadto sa usa ka gatos. Tan-awan ninyo mga bata, ang mga numero adunay simbolo. Ug adunay pulong numero. Tanawan ninyo. Sige, atong basahon ang simbolo ug ang pulong numero nga ana dina. Sige. 0, usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30,
31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70. 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, usa ka gatos. Mao kana ang mga pulong numero. Kinahanglan, mga bata, tun-an ninyo ang panitik niini. Ha? Tunan ninyo pagbasa o pag-spelling o panitik sa maong mga pulong numero. Okay? Ikaduha nga buluhaton. Una kita magpadayon, kuhaa ang inyong mga module. Sige, kuha ang inyong math module ug atong tubagon ang mga ana sa atong buluhaton. Unsay atong buhaton dihana mga bata? Isulat sa badlis ang sakto kung ang simbolo o pulong o ngalan sa mga numero nga gipares sa ubos tama o husto. O isulat usab ang sayop kung kini dili husto. Sige, una, tanawa ug basaha ang inyong mga module. Okay, ikaduha nga buluhaton. I-connect ang ngalan sa numero sa iyang simbolo. Sama ni ini. Sige. Sama ni ana. Mugamit ka mo og linya aron inyong ma-connect o masumpay ang ngalan sa numero og sa iyang simbolo. Okay, human na ba kamo mga bata? Sunod. Ang buluhaton nga para mahanas. Sige mga bata, ang direksyon din na isulat ang nawala nga mga simbolo o pulong numero. Buhata ka na ninyo. Okay. Tagaan ko kamong oras sa pagbuhat ni Ana. Okay. Sige. Mga bata, kini ang kinahanglan ninyo nga mahinumduman. Okay, timan ininyo kini mga bata. O pirmi ninyong isulod sa inyong hunahuna nga ang mga numero, pwede nato kining makita ang mga numero. Unsa pa? Pwede natong mabasa ug masulat pinaagi sa ilahang simbolo o pangalan o pulong numero. Okay, so mo lang ka na inyong timan-an mga bata nga ang mga numero pwede nato kining basahon sa iyang simbolo, pwede nato kining isulat pinaagi sa iyang simbolo, o pwede usab nato kining isulat pinaagi sa iyahang pulong numero o pulong ngalan sa maong numero. Nasabtan ninyo mga bata? Okay, aduna kamoy dugang buluhaton. Na? Ang dugang ninyong buluhaton mao ang memorya, ang titikan o spelling sa atong mga pulong numero
ug ang simbolo o numero niini. Unsa gani kadto mga bata ang dugang ninyong buluhaton? Imemorya ang titikan o spelling sa mga numero ug ang mga simbolo niini. Okay, mao lang kadto mga bata, hinaot do na kamoy mahinumduman. Kung nahuman na kamo sa inyong mga buluhaton, sa inyong mga module, mao kini ang inyong angay buhaton. Ibalik kini sa inyong envelope ug hipuson. Ikaduha, hipuson ang mga gamit sa pagtuon o ibutang kini sa saktong butanganan. Ikatulo, buhata ang dugang pang mga buluhaton sama sa pagmemorya sa mga pag-ihap sa mga numero, sa pag-spelling sa mga pulong numero, o pagsulat sa mga numero. Unsa pa? Ayaw kalimti sa paghatod sa inyong mga module sa eskwelahan pinaagi sa inyong mga ginikanan. Og dinhi lang kutob ang atong pagtuon, unta permi kamo nga anaa sa mga pag-amping aron kanunay kamo nga himsog ug walay mga babag sa atong mga pagtuon. Sige mga bata, ipadayon ang inyong pagtubag sa inyong mga module, ipadayon ang inyong mga buluhaton, ug hangtod sa sunod semana sa sunod natong mga leksyon. Bye-bye! Amping mga bata!